Patayng lawas ni John Matthew Salilig kinsa biktima og hazing miabot na sa Zamboanga City. Mga kabanay sa biktima, hustisya ang gisinggit. Doble ang kasubo karon sa pamilya sanglit gihaya usab ang lolo niini nga namatay sa sakit niadtong Pebrero 22. Aniya ang dugang detalye. Miabot sa Zamboanga City kaganinang alas 7 sa buntag ang patayng lawas ni John Matthew Salilig sakay sa usa ka military aircraft. Gisugat kini sa mga kabanay, opisyales sa Zamboanga City LGU, lakip kapulisan ug kasundaluhan sa Edwin Andrews Air Base sa Barangay Santa Maria. Gilayong gidala kini sa Chapel 3 sa usa ka funeral parlor sa Governor Alvarez Street kung asa sab nakahaya ang lolo niini nga si Romulo Salilig kinsa namatay sab tungod sa sakit niadtong February 22 niining tuiga. Grabing kasubo ang gibati sa mga kabanay, lakip mga duol nga higala ni Matt. Si Matt ang kinamanghuran sa pito ka magsuon sa pamilyang Salilig. 24 anyos ang edad ug nagtunga sa Adamson University sa Binyan City, Laguna sa kursong Chemical Engineering. Saysay sa amahan nga si Joffrey Salilig, 15 sa mga sospek ang anaa sa kustodiya sa kapulisan, samtang ang duha padayon pang ginapangita. Matud pa, ang hustisya nga gusto nilang makabot dili lang alang kay Matt, kundi alang sab kini sa uban pang nabiktima og hazing sa nasod. Kaso ngayon is ongoing siya. And there are still some na ilan na lang siguro na under nasa manhunt pa sila. Hopefully lahat yan mauuli na. Siguro para sa anak ko, pero para sa kabutihan ng lahat ng itong mga fraternities na ngayon. Dapat yung hazing, we have to put it buwanin. Wala na tayong gising. Sobra na eh. Ang mga suod ni ini nga mga higala, dili makalimot kang Matt. Nakakagalit, na nakakalungkot kasi imagine, he has a whole life ahead of him pero nakuha sa isang iglap kasi nakita ko yung potential ni Matt. I mean, sa gaming industry may future siya. Sa streaming, kung magka-casting ba siya, there's a future. And let's see what will happen. But we will make sure na the justice for my brother will be served. Mipadangat sab sa ilang pahasubo og suporta sa pamilyang Salilig ang LGU sa Zamboanga City. We will see what we can extend to the Salilig family, and we demand justice for the death of John Matthew Salilig. We remind all fraternities that hazing is prohibited under the Philippine hazing law. Gitakda ang lubong ni John Matthew Salilig dungan sab sa iyang lolo karong adlawng Sabado. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.